Nara mga constituent na ko mga kabangan, so mga gahi na sila. Mga gahi kubo. Video manggunagon. Manang kami sa rural transit. Rural transit ang musakyan nilo. Ulat-ulat sa what? Lat-ulat sa ni sa mong bus. Bachelor. Yelo. Ayan, mana kami. Tara giulat ang lipunan. Alright. Andar. Andar. Manakay. Ako na mga consequence. Papa mo na. Mga constituent na ko na. Mga butante na ko na. Mga kabangas. Sakay mo itong bachelor. Alright. Hey. Kaya may sakay. Ano puti? Ay, budyo. Ay, bityo. Bityo ko nun. Nag-video na ko. Mani among sakyan mga kabangas. Juna. Alright. Muna ako mga constituento, mga butante. Mga gahe kini. Dodong Hapson, Leo Padilla. Mga gahe kini, mga what's up yo? What's up? What's going on? Alright. Alright, mga kabangas, may hapon. So, nero, usa kaning mananapan ni Be. So, mani ang makinaob. Muni sa V8 ba? V8. Bitaw. B12. Dili ni sa B12. Naraw. Para mga kabangas, gipandar na, giparya na. Very good. Ako mga konsekwento. Okay kayo? Mga butante na ko na. Mudaog na yung ni ba? Mga mong migo. Dad,
Medyo balon mga kabangas. Medyo balon, pero okay na kayo. Sa TV na ito makita. Sa TV na ito makita, bro. Live. TV na rin makita, bro. Oo, bitaw. Karon like ito eh. Mga buhay na naturals. TV na makita, bro. Ang ilaw, marinig ka niyo? Ini di ko Kamay, kung ano kayo, mamabiri. Layo na to kayo. Bawal mo na. Bawal ba, bawal. Dapo kayo man. O dapo na. Wala, lumos ni Ray. Lumos ni Ray. Tari bang lang ako. Mga nagpo kayo. Bao. Ay bao. Bilo tro. Muni, tro na kayo. Mushroom. Dili, muna mga kayo. Muna. Labi ko no. Old bao daw ano. Wapo kayo mga view. Kaya kalamang ang kami. Kalamang ko kami. Lukabe na mga kabangas, lukabe. Murag na video sa kasal niya karon. Baka. Ano? Oh. Wala.
Tapon mo lang. Kami diri mga kabangas na mahog mig isda. Wow! Kids constituento na mahog og isda. Oh. Diri ka kita og mga coral reef na mga buhi gid siya, nga mga corals. Only in Medina, misami sa Oriental. So nang diri karon atbang sa Jani Duca Bay. So atbang sa Duca Bay namin diri. Tanaw-tanaw na lang ko na. Amo man na sa una, amo na prinda man, ano lukat. Boss, dali, boss. Alright. Yun ako oo. Magdala ka sa paning baba. Kadlok ka sa imo kol. Dagan ka dili oh. Dila Picasso ay napok dila Pamahugan mga kabangas. Pamahugan og pano. May nakaka nila ba? Ano? Tara, nagkuro dara. Tara. Ano ni mo? Tara. Pidulit ka bangas. Dulit na to, nara. Pero dili. Klaro man? Pagdala ta ni Glitson. Lagi ba? Araw. Dako ako yo. Dako kay ba? Naro. Blue. Lak. Lagi dako kayo. Oh, ada kita naon mga kabangas no. Oh, wow. Abi pa eh. Ligo mo. Wow. Apa di lang baba? Mahog din mga kabangas. Abi, what a beautiful nature. Era mo ang baka kay basta ni saman mo sa kurat mo kay hunas ra ba. Agay. Ayo basta ka na. Kita gid Brad. Kita ka isda ka na bangas. Kana na Brad, duka naman na Brad ba? Matod ba sa akong papa Brad? Amuha daw na sauna. Oh, sa akong panahon sa akong lolo. Napin daw na malukat. Buka man Buka. Mansion ba? Sada kay ba? Sa ka na ba? Balingit. Ay, balingin. Balingit ka tong basketball player? Dili. Itong si Bunil. Bunil? Ano yung mansion mga kabangas oh? Apo kayo nga mansion oh? Oh? Size ka haligi ko na. Tara kita Yay? sa babaw ba? Kada kayo na Brad ba? Sila may katro. Sabi na, warag hotel no? Muna yung... Hotel siguro na plano na. Ako nang inigusip Brad, ako nang paliton Brad. Ano lugar ba? Pabangan Brad? Gaumbaws dagat. Pabangan ko na. Na-event ka Brad ba? Dito sa ato bang ano? Pero kung dagko nga isda ba? Dagko ito kayo. Oo. Pag sa kapaawa. Nice na, wala nice na. Bawgi, wala. Kami bawban. Lang panda kamu na. Oh. Kagaan. Perkatawanan kita ba? Kasi kamu yung kaon sa pana. Wala ka-iPhone sa nila, ka-iPhone oh. Ha? Tara, kikiba sa naibesta. Ay, oy. Talutar na. Ano na itong bis ba? Lawan sa lalom para magbigay ng Facebook. Ayo na sir kay masamad mo. Ay, masamad mo, yan lang.
Abay, wala lang Kaya mo sisi ang nilawom. Ah, Mamira na ba lang ba? Nilawom na dagan sisi. Corals. Hunas. Anong oyster bitaw? anat sila tao na iba-iba. Di sila madlock ba? Kana mga anak po nagtao kay isdao. Ay, alam mo. Wala bang isda? Wala sila doon. Oh. Tinahanan din ni sa siging bahog kay. Doon sa sista ba? Wa pa yung pamingwit dire. Ba na doon sa sista? Ano ba? Doon lang pasay mo. Pasay siguro na siya. Nice kaya. Lagi kayo kasi request. Matay ko. Ay, mahapit. Balik ka, balik ka. Stop. Hawid mo, tail, hawid mo. Kaya ako mga constituent. Butar ni sa ako po. Dagang ko kagawan. Ko kay balon. Ato na tagal. Ato na to. Ada kayak diri ba? Ayos. Naisda naman. Naisda naman. Sila na sa dak. Channel mo sir. Tabangas. Oh, Kwan, Kawanders TV. Oh, gamay pa ko subscriber, 500 pa kapin. Wala pa. Ako pa lagi ni Kwan promote. Lingaw-lingaw ra gud ba? Lingaw-lingaw lang ba? Kawanders TV ka. Wonders ka. Wonders TV. Ronel Kider. Kider mo ko. Kita mo dito. Dagan ako video pero wala mo koy content kin sakto. Dagan og content pa. 500 kapin ako subscriber. Na may video dito nga 22,000 na. Ikaw, ate ko nung nalulog yung Views. Pero copyrighted lang, kay video game mo to. Lagi. Subscribe ka na. Oh, tanawa. Pon. Vlogger rin. Oh, vlog tani. Bangas vlogger. Kada doy. Kabangas. Nalulog ako. Muna mga constituent. Dili ka magida na magwan ba floating na ba? Try ka ni floating. Okay. Akado ko ba si makatulog ko? Obar na to ninyo Japon sir katong nakay dire kay na. Kau ba na naman to? Pwede naman basta. Eh, nagkubalon. Dili kung nay gamit Kon kay to sila. nay mga gamit sila. Bago siya. Kada isa. Delikado ko man bitaw. Ipak yung wait lang. Uli gid mo kay itlog. Oh. Python. Gamit. Oh. Dito sa pwede na Tanga na, tanga. Dagko kay balon mga kabangas. Ayos kayo. Ito tanda. Market na. Kita niyo may nakagalingan sa ibarat. Unlord mag-ibugala. Wala mag-iling mo. Unlord mag-ibugala. Kung natay na ni daw sige tag baruto siguro ba pero i-register pa nato sa kwan. Postcard ba? Ba? Dili pwede nga dili. Hindi sa kumilik. Sa kumilik. Ikaw lang. Makabutar kita. Ah.
Balod sa siya. Oh. Sige, konsa mo nito. Ambak doy. Pwede kayo malibang na, tipukan nga si isda. Ala, ya, sana. Sana, sa'yo yan. Marami ka nag-skill ba? Napaw. Sada kayo di biskwilan sila. Ala, grab. Igutom po. Isukahanan to. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creators.